Sa burgis nga katilimba nagdakuog nagikan sa kahilayan naglangoy ug giusik-usikan ang panahon sa mga butang nga halos way libog atong mga mata adunay tatap sa taas nga panahon. Biktima sa katilimbang gigikanan nga hutong piti burgis siya mag-uuma labi na mamumuong ipahimuslan ng kusog. Pamuong katapos sa pipilang maoy naghari batok sa mga kabus. Sa nasutang Pilipinas ang katawhan ibaro malungkaron nga gubat inang angagi pakusog sa mga kasinatian nagakutlog pagtulunan ug nagsilbi nga giya banwag sa rebong kalihukan. Tsorya nga to praktika nga to sa masaas nga tsorya sa giriyang pakigubat angay di magduha-duha angay di magpakambante mutik ang tapaabante panawagan sama-samang gugubat ug mga kadribusa. Dugang kadasig sa mga kauban sakripisyo kalisdanan dili angay kahadlukan sa armadong pakipiso mas labaw kitang muasdang sa gubat sa katawan dungan ta sa pagtikang busa. Dugang kadasig sa mga kauban sakripisyo kalisdanan dili angay kahadlukan sa armadong pakipiso mas labaw kitang muasdang sa gubat sa katawan paang bandi ang tikang. Sa natarang girilyang atong nahilunaan mga problema ug bagay dili gyud maligayan sa ayaw pagpakontento sa mga daan nga diskarte regular ug kolektibong panagisgot importante. Yawe ang panaghiusa ug pagtinabangay aron ang makina mo andar lagsik mag-inambitay pag-ukamanudaan sa bagong hukbong bayan pagpakaliberal batukan ug patigbabawan. Alagaran ng katawan sa walay pagtuha-tuha panguna-unang sayop makaguba makapaluya ang ayang ugot nga hugtan ang prinsipyong baruganan disiplina nga butaw ipatunay ipatuman sa mga kumkumog bala sulod sa organisasyon katakusog panahon dili ang ayang sayangon ipadayon ipatuman ang mga tahas nga gisangon sa Partido Komunista ay ang kaugalingon busa. Dugang kadasig sa mga kauban sakripisyo kalisdanan dili angay kahadlukan sa armadong pakipisog mas labaw kitang muasdang sa gubat sa katawan dungan ta sa pagtikang busa. Dugang kadasig sa mga kauban sakripisyo kalisdanan dili angay kahadlukan sa armadong pakipisog mas labaw kitang muasdang sa gubat sa katawan maabante ang tikang. Sa gubat sa katawan dungan ta sa pagtikang walay bukas nga pagtuon magamit isipanagan sa mga huyang kasaysanan sakripisyo kalisdanan kahilayan ug kamingaw sa minahalog ginikanan ikaw. Buutan nga anak sa atong nasun ang kaugmaong gipangandoy naa sa imong kamot naa sa atong kamot naa sa masang nilupigan busa ipadayon ka sa pag-alagad sa katawan ayaw ug pahikot ayaw pailad sa mga katakusog kadaugan sa karaang taktika dinagurang pagpangulo angay ipraktika sa klastering nga paglihok magpakahanas kita paandaro ng makina kumitig mga sanga busa ayaw una-una nga ikaw nag-inusara may kauban ka ang masa sa palibot mo tanawa nakadunol ang kamot aron bunluton ka pasaka.